Bay, andam ka na ba magbugsay? I-flex na inyong mga muscles kay ugmang adlaw na ang labing unang Mandani Dragon Boat Regatta sa Dakbayan sa Mandaue. Gipasiugda kini sa mga miyembro sa Philippine Accessible Disability Services (CONPADS) nga mga world champions sa para Dragon Boat Racing. Gani, baguhay ra silang nakaangkon og upat ka gold medals atol sa 13th International Dragon Boat Federations Club Crew World Championships didto sa Florida, United States. Aron managhan pa ang mga Sugbuanon ug Pinoy nga mga world champions sa Dragon Boat Racing, gibugna sa PATS ang maong kalihukan aron matrain ang nagkalain-laing grupo sa maong matang sa paugnat sa kusog. This is very important sa mga youth, no, para malayo sila sa mga bisyo. And also, ma-divert yung attention nila sa mga gadgets dito lang sa Dragon Boat kasi marami silang matututunan, marami silang lugar na mapupuntahan just like what PADS experience, no, napakaraming binigay sa amin ng Dragon Boat. Dinhi sa akong kilid ipahigayon ang labing unang Mandani Bay Dragon Boat Regatta ugmang adlaw Sabado, Agosto 20. Gipanglantawa na moabot sa kapin 900 ka mga atleta ang musalmot sa maong lumba nga nagikan sa nagkadaiyang bahin sa nasod. Hugot nga pag-ampo sa mga organizers karon nga unta maayo lang ang dagan sa panahon ugmang adlaw kay kung masinati ang kusog nga pag-uwan, mapugos sila pagsibog sa maong lumba. The only person that can decide to cancel is our chief race official. And also under the Coast Guard. advice of the Philippine Coast Guard and the CDRMO. Kung may mo si Coast Guard, hindi na pwede mag-race, then we'll call off the race because of the safety of our mothers. Sa laing bahin, gikalipay sa mga organizers nga daghang mga batan-on ang mirehistro alang sa sangka ugma kay nagpasabot kini nga daghan na sab ang nagpakita og interes sa Dragon Boat. Everybody is excited. We told them earlier today that the call time was at 6 in the morning, correct? Yes. They arrived at 4. That's how excited these kids are for that particular this particular competition. Kanang bracket teams ato, free na siya, no? We want Dragon Boat to be accessible for all, no? Regardless imong age o social status. Sa mga dili makatambong sa Mandaue City aron mosaksi sa maong lumba, relax lang bay. Kay makit-an ra sab ninyo ang live streaming niini pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa MyTV Cebu. Alang sa MyTV Cebu, kini si Peter Sagirel, HNUcom intern.